Upawan na sa ulo karon eh. Pero na sa ta istorya karon mga brad. Daghan naman sad kay mga hitabo karon panahon na. Kibaw mo nga ang Amerika nagahimo og puzzle nga nay facial recognition unya fingerprint scan. Naunsa motor bagay tas tirador luthang og lantaka kara gani. Pero may sad noon para di na sila magpatay-patay bisag kinsa ba. Kuyaw sa ganing Amerika kay ilang gibalik ang death penalty mga brad sa mga illegal immigrants kung makahimo sila capital punishment ni mga illegal immigrants magkapatay og police officer baron or kana mga kuan good law enforcement. Nya na notice ninyo sa inyong TikTok mga brad kung magkuan mo magtan-aw mo sa inyong mga reels ito nga murag na usab ang algorithm kailangan jud mo na i-block na ninyo ang FB, MetaQuest ug Instagram sa TikTok na adyo na sila page kaugalingon tanaway search niyo i-block na sila tanan para mausab na sa ninyong algorithm mga brad haka sa ning TikToker nga gi-sentence sa kuan presohan 3 years ko no kana taga Indonesia ba nagadagog na mo ani babae kay ila ko ni anak ko no siya nga uy Jesus patupin ako no atay ang yun na storya ay binla ay apil Jesus sa imo mga problema day naunsa magay daghan na problema. Ngayon na taon sa 30, tiguang na kayo na parelaksa na sa iyong pamilya naunsan man inyo naman ang gikuan nga idara naman kayo na siya. Mo naluoy raise your hand kung naluoy mo.